Kini atong latest weather update Wednesday, March 30, 2022. Ang low pressure area na atong gimonitor nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang Kalayaan Islands makasinati na madag-umo na kalangitan inubanan sa katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ubang bahin sa Palawan, Visayas kasama ang Occidental Mindoro makasinati generally for weather or init na panahon gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw og keep safe everyone.